Nangayo si Cordova Mayor Adelino Sitoy og dulan 127 milyon pesos sa duha ka kumpanya sa barko isip bayad sa kadaot nga nahiaguman sa mga mangroves ug sa mga mananagat sa ilang munisipalidad. Kinumdumang ni atong Agosto 13 sa miaging tuig, nagbangga ang St. Thomas Aquinas ug ang Sulpicio Express 7 sa Lawis Ledge sa Dakbayan sa Talisay. Unong kabuwan gikan sa maong panagbangga, nikatap ang lanas sa nalunod nga to-go vessel sa Mactan Island diin nahimutang ang Cordova. Gipadad na og demand letters ang kumpanya sa Philippine Pan Asia Carrier Corporation ug ang To-Go Group Incorporated nga nag-ingon nga kinahanglang makabayad sila sulod sa 30 ka adlaw. Matud sa mayor nga posibleng mag-atubang og kaso ang maong mga kumpanya kung dili makabayad sa danyos.